duha, atong hisgutan, pamalandungan, ang hinungdan nganong dunay mga panagbulag sa mga relasyon. Nganong dunay mga madaot nga relasyon. Tungod kini sa atong mga kasuko, sa atong mga kulang sa pagsabot, usahay maabot pa sa kapungot. Kung maghisgot ko ninyo diri, mangutana ko ninyo, kinsa may ganahan nga makikuban og tao nga masuk-anon. Kadunay nasuko. Ginaingon lang angry bird, no? Kanunay gisapot. Ngayon gyud nga ay di may ganahanan niya kay sige ra man na siya kasuko. No? Kanunay nagastrong, no? Ngayon gyud nga kung moingon tag sa ngilad, kanang yung masuk-anon. No? Pero ngano man ang tao, maybe it's conscious or unconscious, no? Nganong huptan man niya ang kasuko, kung ilad ka na siya, no? Nganong ganahan man punta masuko. Mao na'y giingon din sa unang basahon ni Sirach, ang kasuko ug ang mainitong buot maoy makalilisang nga butang, ngilad nga butang. Pero sama sa itong pangutana, mao po ni giingon ni Sirach, apan ang mga makasasala naghupot ni ining duha, kasuko og mainitong buot. Sa may makuha na ato ni anang magsigitag kasuko, sa makuha sa tao ni ana. Ang una, kanang ma-energize ka. Labi maghisgot ka sa imong kalaban, murag lami kayo istorya. Labi na nimong tanaw nimo nga ikaw ang tama. Ikaw ang tao nga mas naay hinungdan kaysa sa imong kaaway. Bation nimo nga ikaw ang tama, mong bation nimo nga labaw kaniya. You feel good because you feel you are right and you feel better. Mao nga nay mga tao nga atimanon kaayo na nila na nga pagbati ka ng kasuko. Ilang bisbisan, ilang i-fertilize, ilang protektahan. Mao nang ginaingon nga ekspresyon nga nagtatanim ng galit. Magtanom og kasuko. Ngano man kay nagani kay kasuko nya tan-aw nimo ikaw tama. Piling po nimo nga importante kay ka. Duol ka dako kay ikaw may nakasala. Ang kapait kung dili nagay mo duol ang nakasala nato, bisan pa usahay ikaw nakasala, ni ikaw tan-aw nimo ikaw labaw, imuha ng tipigan nga kasuko. Mo na ginaingon nga magtanom og kasuko. Mga igsuon, ang gihisgutan ni diri ni Sirach ay diha sa basahon ni Sirach, dili ni kadtong normal nga reaksyon sa tao kung masakitan. Normal man siguna pader kay masuko magyutag masakitan. Ang gihisgutan din ni Sirach kanang imong desisyon, imong gipili nga tipigan kanang maong kasuko. Normal nang mo reakta kung masakitan. Pero ang pagbati lumalabay raman unta na siya. Mao ganing usahay pahimangnoang ta sa tuang igsuon sa atong higala nga ay paugmai ra na, di na wala na nang imong kasuko ugma. Paugma itulog ra na. Ugma wala na siya. Pero naay mga tao nga ganahan gyud nga tipigan ang kasuko. Tipigan gyud at timanon hangtod nga mahimong kapungot. Maong dili natakatarong og desisyon. Labi nagmoing dili ta maminaw sa ginaingon nga ay relax una, relax, no? Ayo sa himog aksyon kay naa ka sa kasuko. Nang tao nga kanunay masuk-anon dili gyud nakatarong og decide. Mangud sa may angay natong buhaton, makakat-on unta ta sa paghimo og mga maayong desisyon.
Niingon po dinhi sa kanaganing maglalis na ta nya di na ta kabalo nga asa padulong inyong panaglalis. Iba naman gyud usahay mo ingon nga hay tama na. Mga matay ra gihapon ta. Mo na tinuon mo na ingon ni Sirach, huna-hunaa moabot ang adlaw nga ikaw mamatay. Mo nang pangutana diha, dapat ba nimong bitbito ng imong kasuko? Makatabang ba na sa imong kaluwasan? Nganong angay man ta mo pasaylo? Dinhiging sa Ebanghelyo, ikapito ba? Lisod na magay ng ikapito. Naingon pag yun, 7 times 7. Nganong angay magpasaylo? Dili lamang alang sa imong kaaway, apan alang sa imong kaugalingon. Hinumdumi ang giingon sa Salmo, ang Ginoo maayo og maluluyon, dugay nga masuko og bahandianon sa pagbati. Ug mao ka nang angay natong makatunan. Ang Ginoo maayo og maluluyon kanato. Ang atong pagpasaylo di ay anong atong buhaton kay itandi ra guna sa imong mga sala nga nahimo diha sa Dios. Nga ang mga tao wala kakita. Unsa may naa anang unsa may makuha nimo anang tipigan ang kasuko. Wala gayud. Napag yun na isang putanan sa imong ending, no? Kung mamatay ka karon, nya puno ka sa kapungot, makatabang ba na sa imong kaluwasan? Sa Ebanghelyo, ang sulugoon nga wala kapasaylo, kung naminaw ta, no? Gipasaylo ang sulugoon nga dakog utang sa agalon. Apan dihang iyang na-encounter iyang kauban nga sulugoon nga gamay rag utang niya, wa gyud niya pasaylua. Mong sa kasuko, no, ang agalon miingon gi-turn over siya didto sa mga torturer, gisilutan. Say pasabot ani nag-promote batag torture ni adto mga di kapasaylo. Dili, no? Kini naghulagway laman kung unsay mahitabo kung dili nato i-give up ang atong kasuko. Kung mudumili kita sa pagpasaylo. Ang mahitabo, ang imong gisilutan, imong kaugalingon lamang. Dili lang ang tao nga nakasala nimo. When you refuse to forgive, you harm yourself more than the debtor. Muna yung mahitabo. Wala man na nagpasabot kung nakapasaylo ka ng tawhana nga suod na mo. No? Dili man kinahanglan nga masuod mo. Kinaman yung mga tao nga di ganahan nato. Naman po yung mga tao nga di po kapasaylo nato. Alangang mamugos ka anak nila. Ang importante nga wala kay kasuko. Wala kay gitipigan. Kung kinsa may makabinipisyo ni ana, ikaw. No? Maong kung natintal ganita, nga muhupot, mutanom o kasuko, ang basahon sa Sirach, nagpahinumdum kanato. Busa, hunong nasa pagdumot o pagpuyo, subay sa mga sugo sa Ginoo. First, remember the 10 Commandments. Hinumdumi ang sugo sa Ginoo. Ang mga sugo anaa sa kasabutan sa labing halangdon. Ang Ebanghelyo mitisok usab sa atong mga konsyensya. No? Miingon ang agalon, no? Ngadto sa sulugoon, angay kauntang maluoy sa imong isig kasulugoon, ingon nga ako naluoy nimo. Angay pud unta kang maluoy kay gikaluy-an ta ka, gipasaylo ta ka. Mao kung di ta kapasaylo, hinumdumi ang daghang higayon nga gipasaylo kita sa Dios sa atong mga sala. Mo nindot ang pahimangno kanato diha sa Ebanghelyo sa katapusang bahin. Mingon dinhi,
Ingon usab ni ana ang buhaton kaninyo sa akong amahan nga tua sa langit, kung dili kamo mopasaylo sa inyong isig katawo sa kinasingkasing gayon. Kung mopasaylo ta, mapasaylo kita sa Ginoo. Kung dili ta kabalo mopasaylo, mao po na isang putana nato sa katapusang gutlo sa atong kinabuhi. Mao ni atong iampo ning panahon nining santos nga misa nga ang Dios magtudlo kanato nga sama kaniya mahimo kitang maluluyon, maayo, dugay nga masuko ug bahandianon sa pagbati. Amen.